What's up mga ka-Viners? Welcome back our channel Kandaw ay Viners. So time to shout out. Shout out din ako ang akong kauban sa trabaho, si Daluidoy, si Warren og si Kevin. Shout out ko dahil sa among number 1 supporter si Pastor Giovanni Tambahoyo. Shout out. Shout out po dahil ni Myla Ojales. Shout out sa mga pamilya. Shout out dahil ni Yoyos PH o sa akong pamilya o sa mga supporters na Kandaw ay Viners. Please keep supporting. Shout out din ako kay Ila o sa taong kailan ako na wako mo kay Ila. Yos. So unsay singgit sa Kandaw ay Viners? Yes mo yan! Woo! Oy, sis! Ali, this sis. Kinako chika ni ko sis. Bago kong nakalung sa DCC sis. Oy, mangita ka og laki sis. Wala ako kwarta. Ayo ka bala ka sis kay nakalung ko sa DCC sis. Adas barangay Kandaw ay sis. Kay na ako ni mga lami nga papa dito sis. Masakit sa tong car. Mga lami na din sila. Oh, mga lami gina sila sis kay na Yan na ako daguglawas. Oh, na lami ka ayo sis. Ay, tara. Tara. Sakay ta sa kong car. Ay sis, naabot na kita sa barangay Kandaw. Ay, kabala ka sis, kumangita ka sis. So tara, let's go ka. Sis ang daguglawas sis. Daguglawas sis. Sis. Sis ang daguglawas na katong abutin sis. Alam mo ka sis. Ay, sis. Tamang lakas sis. Dulo kayo. Ano tamis kayo ito. Mga nakarepal mo. Alam mo, tamis kayo. Tamang lakas sis. Kaya itong dulo sis. Oh, wala ka man sila. Sila mga lawa. Ako itong karepal sis. Okay na gawin. Ba't apoy ka na gawin? Bayot po na padulong. Bayot. Halit ng bayuta. Lupang bayo. Nabuhusan akong tiyan. Laki mga nataw na. Anong sa? Bayuta mo. Bakang bayot na abs. Ato wala po mo. O na, nang nawong na. Bayot nang nawong. Bayuta o. Sunay. Atong pamartan niya. Atong pamartan niya. Ikaw una. Bala na ako. Kailan itong paaboton din mo. Doon mo na. Doon, dali mo. Karbay mo tayo. Ikaw nito. Matay mas laki pa nato na bay. Kita niya pagkawaron na na. Bukon tayo ba? Atong paduulo na din ron. Wala naman sila. Ali mo. Ali, pap. A few moments later. Mga papa! Uy, magpailan sa kanila. Ako din si Berta, guys. Lady Prem mo. Primoran? Uy, nami kwarta ko eh. Amo nga na iyong lawas. Bayot ka na. Gwapo po din. Makanyo. Ayos rin mo. 150 raw. At hindi ka na. Parang gaya na eh. Kung dili ka na. Napay pa. 100 o 250. Rato na ka ng 150 Rato ron. na kayo na. Ako, bagot niya ron. 500 Yot! Ako sa yot! Sige yun. Ikaw gahidban ba? Ikaw po ba? Okay na mo. Kwinta. Usa may mapalit na ka, bubot? Bubot. Kwarta papa. 1. 500 na papa ha. 600. 700. 800. 20. Tingnan ang jacket yan. Makatilaw na kita sa tamis nila na. Ay, kami kayo. Isang tani ba? Driyot. Ditas na ngit-ngit. Yut. Huwag na ito, yut. Yut. Alam mo, kita mo iskay ni Ron yun. Ita, mabuang ko dahil. Ingat, taner. Dapit.
Lami kayo ni. Mga humot kayo. Mga humot kayo. Mga paminaw sa mo mga yot. Ako sa man. Dili sa mo kayo. Nasa mo istorya dito sa unahan na. Sige, Dili sa mo duha diha sa mo duha. Nasa ko yung istorya nila ha. Ayun. Lami kayo. Natay sabutan bay. Alayun. Kasabot ko. Uy, naghanar. Bagang sila kabuk 5 yun. Kato ako. Duwa to ako. Okay na itong naigahidban yun. Lami gid siya. Ulihanay to yun. Amo na makatilaw ka sa Amo nakagdas ba to audio. Apersa! Ang akong plano atong pang sumbago lang kutok-kutok hindi ko ganahan mo gamit atong mga bayota. Bitaw mo ra. Ugaw magkayo matay. Mga bayota. Kalite itong mga Salite. Ato ka sa dako tagbubs. Wala yan. Kumpiyan. Tuo sa lubas. Ito. Wagay himol to sa. Gani so Kani, Ato uy ba? panudlay. ato sumbagon din manalagan Labi ta. usang Ato post. sinuunsa nang buka no usa bayo kay mura mo pansit kan. Pila ra po na 800 ra na ilang gihatag na to. Balik Basta mao na to bay. Atong sumbagon ilang kuto-kuto din manalagan ta. Ang dalaganan ng mga bayota na. Ano ang mga bayota na. Tala. lubas magkay usa mo ra. Balikan na. Kita pa ganito patuwaron ni kay ato. Tala atong balikan. Tara. Tara. Meanwhile, Unya, hasta ni. Sige bay, ang atong plano bay. Naon siya nagipupuk naman daan niyo. Scam tayo. Ang atong kwarta ng balik. Anong kailangan kong gawin Naon siya nagipupuk upang malaman mo ikaw? Bangon yun! Kaya akong panglanaton yun! Yun! Tara yun! Ayaw yut kay pareha ng tagdugo. Kaya dito mga pangutan! Pareha na mga dugo. Ito na ba yung pinakapit na mo, Day? Ayaw na kay Zay. Dali daw. Hoy, mga animal! Iuli mo 800! 800!